nato yung mga nanggawas diha Radyo Man Abi Yes. pagpasabot ang ihulagway niya sa sub-Saharan level. Okay, kining sub-Saharan Africa mga kasama, kanitong lugar sa Africa nga dunay pinakamubo nga Human Development Index. So when we say Human Development Index, naman gud na sila measurement no, kung magbuhat sila survey ngon ana. So kini tulo ka lugar sa Africa ang nagbato ni ini tuig 2021. Yes. So 31 countries ni siya niya ang tulo naa sa Africa. So kana siya kuan dito, mga tao dito day liba pa sa mga Saba sa mga developing countries, no? Oo, mo na yung kaingon day sila nga nakaminos siya sa Mindanao. Baba gyud ilang tan-aw Baba to. gyud Noon na ang ato mga kuan diri, mga mall na to diri, mura mga kubo. Oh, sige lang tan-aw na. Ay, kabalo ba mo? Ang ato baga elevator dinhi ginaguyod man og kana bitong kabaw. Oh, ang tan-aw nila mag ay Tagaluzon. Dili tanan ha. Pero nay uban mangutanan namoy mall didto. Oh, mo gani. Nani mall diri, kubo, among mall. Ingana ilang tan-aw. No. Ingon pa din hiyo nga kini dong lugar, kini tong dunay challenges sa health, Yes. education ug living standards. Uy! Mauna. Diba, di mo basta-basta Standards. sa mong health din ha? Katong na-ospital ang ako ang mamo, abi may gibayaran din eh. Oy. Dapat gani ko'y nabasa nga, here in Sub-Saharan African level city of Davao, we have streets with no wires. Basta ha? Ag among grab taxi diri, kabayo. Namoy nag-comment, ay nag-post din niya siya. Tinuod yun na, Sub-Saharan Africa level rajud mi sa mua. Niya sa iyang picture na siya gigunitan nga sinugbang mais. Pero ang background kay lechon. Kayo, kay everyday pwede maglitson. Ang mga taga Sub-Saharan level, mo to ni kalampag ang Mindanawans. Uy, ana Kayo. sila sa mina Pagkawa ka Ana, kay, noon sa naman Tingnan itawon. si Shakira nun ni trending na pud lagi ni akong Oh. kanta no, di dapat sa may Mindanao. Oh, ana. Kuya gyud nga pagka propagandista ni si kuan, Richard asa ni? Heyderian. Yes. Kuya kay nga propagandista gipasamot niya pasuko ang mga supporter ni Yes. former President Rodrigo Duterte. Kaayo niya. Kabalo ba mga Bisaya? Kabalo ba mo Radyo Man Abi, Radyo Man Dong, basta mga Bisaya di gyud na papildi. Dili pud na makuha sa uban sa ubang mga Tagaluzon ang humor sa mga Bisaya. Lahi. Nitubag ba day siya Radyo Man Yes, Abi actually. na siya giingon sa iyahang updated Ana pa siya diri siya shame on trolls and bayaran for twisting my words. FYI, I criticize Imperial Manila and I love beautiful Mindanao. Oh, pero murag sarcastic no. Sarcastic yun Oh. kaayo. Nag-live dayon siya, Radyo Man Renz. Nag-explain siya, katawan ng gitanon ako ang live, daghan, kaayog angry reacts. Yes. Ug daghan ang nag-bash yun kaniya, labi na sa mga taga Mindanao. Oh, kana lang po dili bang gyud pod good nato manikayan nga ingon ana ang bation sa mga taga Mindanao kay Yes. gisugdan pa adtong pag-aresto ni FPRRD unya gisundan na pod og mga ingon ana giigo na pod nila ang mga taga Mindanao dili na lang man ta nagisgot dinhi kang FPRRD Mindanawans naman ilang giigo Radyo Man Dong. tinuod. Diba? Sa lakton nga pagkasulti kun imo gyud siyang subtone, kaminos Kaminos gyud. Oh, that's the word. Kaminos.